Kinsay sayo na nagmat diri isang kamot. Kinsay para nimo sayo ng mat isang kamot. Kinsay diri para nimo lisod ng mat isang kamot. Down. Kinsay diri bisag lisod ng mat ganahan ka og mat. Kinsay diri tungod kay lisod ng mat di ka ganahan og mat. Tungod na inyo ang tubag, magklase gani ko, ayaw disturbuhay mong classmate. Kay kani nga room, basin na ay 5 ra ka buok, makat-on sa mat. Ang uban ninyo, di mo makat-on na ni. Kay lain-lain tapagahimo sa Ginoo. Kung ang tanan palang bright ug mat, kami yung tatanan nga teacher nagtudlo og mat. Pero lain-lain may gitudlo, no? Kay dili tanang teacher ka ba mo tudlog mat. Kay dili pwede bright tanan sa mat. Ug wa ko'y problema di ka kamao. Maproblema ta kung di ka kamao niya magsamok-samok pagyud ka sa ganahan makamao. So kung di ka kamao og mat nya di ka ganahag mat, hilom lang din ha. Ayaw pagsamok sa imong classmate. Kaya akong ganan makitaan karon nga kung di ka ganan nagmat o di ka interesado og mat, mo respeto bagyapon ka sa imong classmate nga ganahan makat-on o magsamok-samok na lang ka kay di ka kamao nya di po gaganahan. Bahalag di ka kamao din na wa ko'y problema nimo. Kay kabalo ko dili pwede bright tanan sa mat. Magka-problema lang ta kung magsamok-samok ka. Nya na kay classmate din na nga tapad nimo nga ganahan makat-on. Nga bahalag lisod nya ganahan ka makat-on suwayig paminaw. Pero sure ko bisan pa ganahan ka makat-on kung dili ka pang mat di ka makasabot. Kani nga kung i-explain karon libog gay ni. Pero ako gyapon ni explain kay basin nay 5 diri nga makasabot para nilang 5.